check si Brigada nga Alan na Tagkawan kay dunay lungag sa highway sa may sitio Linaw o Linaw Talisay. Wa kini tarong tabon, risgo nis mga motorista na imo saom. Na imo kalit og kahagbong Brigada Romeo. Lagilit ag dito. Brigada Alan Tagkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Nanawagan karon ang City of Talisay Traffic Operation and Development Authority kung sisituda sa mga motorista kinsa moagi sa dalan sa may National Highway sa Barangay Linaw, siyudad sa Talisay, habig na sa southbound nga direksyon nga mag-amping sa ilahang pagbiyahe tungod kay adunay lungag sa maong dapit nga posibleng magdala og risgo kanila. Ang maong lungag ingon gihimo sa usa ka kompanya nga wala kitakuban og insakto. Nasayran nga igo lang gibutangan og ali nga yellow line gawas sa kadelikado, nakamugna sab kini og kahuot sa trapiko. Wala usab matut pay permit ang paglungag, sumala sa city tuda ang maong kompanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tagkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda Brigada.